Good morning. What's up guys? Maing buntag. Na ako karon diri sa bukid. Nag-live ko karon kay nagmeeting magabi sa CCM debating team kay nag-inform ang Seventh-day Adventist 3:30 nga dili sila madayon sa debate karong May 3 didto sa Barangay Kumagaskas, Kabadbaran, Agusan del Norte. Naunsa naman ang atong mga higala nga mga 3:30 nga maayo man kayo sa social media. Tatatatatat. Ano ba? Pagarpar man kayo sa social media, maayo man ka mangyaw-yaw pero sa debate di naman mo tunga. Pastilan. Andam na kayo ang Catholic Crusade Ministry, Catholic Faith Defender, andam na. Ready na ang mga referensya, nakahanay na. Human nami og mag-debate. Nakarinta na og sound system. Ang sound system nabayaran na to, 4,000 ang bayad atong sound system. Nya, ready na pod ang permit. Naka pananghid na pod mi sa obispo. Wa, klaro na si Bishop Damian, wa na. Nakapananghid na mi. Nya, mo balik pa pod mi og pananghid karong May 2. Mo balik pod mi didto. Pero ang 3:30 Seventh Adventist dili sila mo dayon. Pastilan. Ay nako, didto sa Madridejos wala pod mo dayon ang mga debatidor sa Seventh Adventist kay ang pastor mibabag, wala misugot nga magdebate. Pero kadto maoy sakit-sakit kay dako na kay gasto ni sakay og barko ang ato mga Catholic Faith Defender nga taga Cebu. Si G. Carlo Badinas og si Abner Espina. Arang-arang na lang po ning amo kay layo-layo pa man. Nagpasidaan naman daan sila nga dili sila moadto. So dili na may maka gasto kaayo. Pero bisan pa og dili mo adto sa Kabadbaran City ang grupo sa Seventh Adventist 3:30 naa gihapon mi. Luoy kaayo ang 3:30 ani kay makmakan gyud namo nig maayo didto sa Kabadbaran. Dili man mo tunga ang mga debater sa Seventh Adventist, dili man sila moadto. Mag-Bible rally mi didto, i-present gihapon namo among tema og amo sila didtong makmakan og maayo. Iyag-iyag ko namo dito sa katawhan sa Kabadbaran nga nahadlok ang 3:30. Debatidor sa SDA nahadlok, wala ni abot, kamera ang naadire. Luoy kayo ang 3:30. Sorry na lang yun kayo. Sorry yun kayo mga Seventh Adventist 3:30 nga mabigwasan gud mo na mog maayo karong Mayo 3 kay dili man mo makaadto. No? Sa akong kaatbang nga si Jeffrey Renian, ang ato nga tema bro nga pamatud-an nga gibungkag ni Kristo ang Sabado, ato na lang ning debatihan diha sa Cagayan de Oro City. Akong ikontakon si Brother Winnie Mingo nga diha nato ni debatihan sa Gaston Park ang ato nga tema. Pohon kay dili man ta madayon diri sa Kabadbaran. So mora na nag-live ra ko kadali kay ipahibalo nga dili madayon ang debate. Andam na nya nagpadala na ang among sponsor. Naanay nag-sponsor sa mo og mga allowance, pagkaon, pamasahe, tubil sa mga sakyanan. Karon kay dili man madayon ang debate. Katong ilang gisend sa ako ang GCash sa ilang mga sponsor, ako lang putong ibalik. Shout out diha kanimo sa mga sponsor sa nag-send og GCash para sa kay kini manggong mga Katoliko, daghan man gyud nga mga Katoliko ang mga generous. Panahon gani anang naanay mga debate, naay mga lakaw sa mga Catholic Faith Defender, kusa na lagi na sila nga mo chat nga Brad na ami gamay nga kantidad sa kwarta nga among itabang para nga makatabang po diha sa inyo ha. So ingana ang mga Katoliko, mga generous kaayo, daghay mga buotan nga mga Katoliko nga matinabangon sa buhat sa Ginoo. So karon kay dili man madayon ang debate, ako nag-live ko karon kay basin bitaw og moingon tong mga sponsor nga dili man dayon ang debate
ngano wala man kaniingon nga dili madayon para dili na mo ma-send ang GCash. So ako nagpagawas lang ko og live kay ipahibalo nga gahapong adlaw ug atong naing adlaw ay pa nangabot ang mga sponsor. So gabi pa man lang yun niingon nga dili sila mudayon sa debate. So katong mga kwarta nga gipang send, ako lang tong ibalik kay para nga ibalik na lang pud to pohon og madayon na gyud ang debate. So salamat sa tanan nga nagsalig sa mga sponsor, nagtabang sa ato ang mahitabo unta nga debate. Shout out dia kanimo Dudong Dihulde, ang ato ang maabtikon nga lay minister sa Tubay, Agusan del Norte, og ang ato ang tatay-tatay sa Kabadbaran, si Raul Habian. Shout out dia kanimo bro, good morning. Pasensya na gyud nga naghago ka diha og sound system, magrenta, ni adto ka sa pare, nananghid, naglukat og permit, pero dili gyud madayon bro. Dili madayon ang debate kay ni atras ang mga sabadista. No, unsaon man gyud nga wala man gyud. Sige lang kay dasi na didto na lang pod may mangita og mga kaatbang sa Davao Region kadto. Didto na lang kay ang mga 3:30 man ni atras naman ang mga debatidor, dili na sila modayon sa debate, pero paistoryahon sa social media, grabe tagaw-taw, patakalag bukad ang ilang mga simod, patakalag pasumangil, patakalag atake sa Katoliko, unyag atubangon na sa debate, dili na mutunga. Pastila na unsa naman ni ay. Oh, shout out diha kanimo. Reggie Doraemon, good morning daw amik. Good Nelson Salvalion, shout out bro. G Carlo. Bro, dili pod madayon ang diri sa amo bro. Ang ingon nila naamanggoy si Doc Laig dili magud siya madayon. Nagchat siya. Si Doc Laig ra ang dili madayon, pero si Jeffrey rin yan, si Dan Maasin dili na pud madayon. Isa laman ang ila ka debatidor ang dili madayon kay na conflict ba. Isa ra ka debatidor ang dili madayon niya. Sila na hinuntanan dili na mo adto. Dapat kay dili man madayon si Doc Laig, mangita lang mo og ikapuli kang Doc Laig nga ikaatbang kang Rosby. So isa ra nya karon kay si Doc Laig ra man ang dili madto. Sila na hinuntanan dili mo adto sa binyo. Nya pa istorya sa social media. Abi ka mga hambog. Nya luoy kay ni sila kay makmakan yo na mo maayo dito sa kuan kay bisan pa og dili mo dayon og adto mga 3:30 bisan pag dili mo adto sa Kabadbaran, kami mo adto gihapon mi kay mag Bible rally mi didto. Luoy kaayo mo kaagi kay makmakan man yo namo didto. Bigwasan man yo namo, pasensyahan lang yun ta. Bro Amek, imong kitan-aw ang debate sa radyo. Ma'am Flores, Nalvin Flores bro, tama kay dalaygo ng binatan panggaon supporters og mga uban sa atong simbahan. Shout out Christopher Turing, shout out idol anhi pod sa Lapu-Lapu Cebu na pod unta debate. Karong karong June 18 diha me balik mig Cebu. June 18. Karon nga tuig Mayo naman, sunod semana Mayo naman. Pagka June balik mi diha. No? Balik mi og Cebu. Mao lang to no. Daghan salamat. Nag-live ran ko kadali kay para nga dili matingala ang mga sponsor ngano nga wala ni dayon ang debate. Plaster na kayo. Nagplaster na. Naanay mga sponsor, nag-send na sa ilang mga gamay nga tabang kay para nga sa debate. Ingon anak ka kuanan mga Katoliko. Ingana ka matinabangon ang mga Katoliko kung panahon nga na debate, panahon na mga rally. Naalay mangutana nga bro, unsa may among ikatabang na gamay namo diri nga kwartar, gamay nga cash, daghang cash isin namo ni ana lang. Ngana daghan ang generous nga mga Katoliko nga matinabangon kay para sa ila ha, mingon man sila nga kami bro Amek dili mi kabalo mo wali. Wala mi kapasidad nga mo istorya
sa mga tao kay bisan og dugay na mga Katoliko wala mi talento nga magkatikays kay wala mi naanad ana. So kay dili man sila kabalo muwali ang ilang buhaton aron makatabang sila sa buhat, makatabang sila sa ministry, magsin na lang sila og gamay nga kwarta nga pantubil og pang-snack, pangpalit og tubig. Kung naami didto, muadto ang mga Catholic Faith Defender sa venue na ipanggasto-gasto gamay. Nga ana, daghan ang generous ng mga Katoliko. Shout out ka na tanan. Kana lang, no? Kana lang. Bye-bye.